Laglag para 4 semis. Second final of the night, there is a Kusina Centro. Yeah, everybody make some noise! Yeah. Layunin, Capital L. Bawal mo. Big shoutout sa venue ngayon, Kusina Centro. The Classic City Inks, Open Side, Kalipulaco Supply, Clinton Espinosa Tato. Salamat. Boss Mayon, Perfect Tech, big shoutout. Salamat nyo. Yo! Sa kung wala, gikan Surigao, make some noise for Gustav! Di balisod ng kinabuhi murag pitlo kung naka lahi ragyud sa katong sipunong pakakatong panahon nga hilaw pagpangisip kay karong hinog na daghan na ang manguhit may barkada nga manghagad makiglaag mga manukutay nga magsigilag panawag abi nimog hayahay pag may tinaginting ng madawat nganong imong paminaw ni samot noog kalabad. Yo Gustav, shout out Sir Blake, Asylum, Surigao, Street Clothing, Zintax, Kevin Paul, shout out. Sa kunto, gikan San Fernando para ninyo. Make some noise for the Knicks! Shout out Rapolo, si RBL, ni Van, ug sa mga nanghatag ug muhatag pa na mo pliti, salamat kayo ug dito mo ninyo di mikabot dire. Yeah. Wala sila kwentos, daw si Mitch, pili niya ako na Gustav. Yo! Minatatanan! First round, Gustav, let's go! Yo! Rapolo, ayos ba? Siyempre, kay una sa tanan, ako ang una sa tanan sa turna malamang pagka third place na lang ang imuhang daganan. Mong di kayo interesado ni mo stupid, wakay panggerang banatan. Mong pasensya kung sa mga super rookie, na ako ma-recognize in kanahan kay sa liga, wala kay shooting. Mong wa ka na ako mabantayan. Kinsa ka, ha? Kinsa ka? Ikaw itong nagdayaper sa tuburan. Grabe ka salbahis. Kung ana siya kabagis, nagdayaper para ingnon nga ng hagis. Mga na resulta ni mo, sigigtan out tinitabis. Nya, proud pa ka ato. Nagpakauwaw lang ka sa hip-hop gago. Nga nung nagdayaper man ka, para malibang ang mga tao. Grabe ka klaro, nga dili ka, nga sa sindi ka tinuod bay, murag kingkoy nga sex vid, dapat nalibang na lang ka atog tinuuray, para ingnon ka og real shit. Wes, kining nagdayaper, well, dayap here, diretso na St. Peter, Baby John Connor nga gibabysit sa mismong Terminator. Akong i-kick out mga batang player, murag trade offer sa LA Lakers. Tubago na ako ang call of nature. I will put this Z down, murag nag-ablig zipper. Maong sinits, salamat kung imong giandaman og mga linyang pang-atak. Kaso layo ra kas tinuod. Abroad nga na makak. Dapat pabuthan ni sa ulo para pud naay mo tatak. Di mo kalimtan nga bala, bang! Naanas imong pahak. Kung bas hindi magsilbi ang diskarte, o ang puhunan ko nga tinta. Kaya kung negosyo pa lang ning battle alkanse, imong patayng lawas ray makita. Abi nimo hayang kinabuhi sa panahong wala pa ta magkontra. Kaso katong isugan ko nimo huna-huna, doon na kay bugat ng problema. Maong karon-karo kay nagluya, klaro nga stress ka. Imong paglaom ni lupog, pues imo ang inspirasyon ako ang sukmag. Kay mo hatag nig kusog, pang elevator akong pain game, malas ni Inter man ka pre. Kay paubos nga ikahon sa ending, imong kapalaran dire wala nimo mabantaye. Nga walay basement nga building, mong taman ra ka sa G. Gustav, finish yo, Yo! Rapolo, ayos ba? Okay kayo. Wako mas stress tab, kay daghang kong baon mas stress tab. Game! Magmahay nirong si Mister nganong ako pa iyang nakontra. Kay mabugo ning si Mister basta ang kadua, semis na. Pag niaging lagbara gipatay ra kas hilo atong tagaupon mong ayaw katingala nga mapildi gyapon karon. Kay katong imong ginom nga tubig gibutangan ko tog 13 ka puison mong sa simis ra gyapon ni tagakon oh.
Trisi kapwison sa simis tagakon. Boom! Parang nalipiyag ka ng ay last na kong kadua si Tonex atong agta sa Danau. Karon agta na po sa Surigao. Naunsa naman nila iyo. Himuon man ko nimong si Pedro Pinduco ipangataga naman lang ko nimo ni kontra ang mga engkanto. Pero may problema kay malazoro ko mo tirada mo tiabas ni bisag unsa nga klaseng nilalang akong espada. Ingon ani kahait ang bara basta sa Rapolo Baira. Di ni magsilbi inyong gipasong nga pirata. Kaya ako ang maghari irong tuiga. Tauga kong Luffy, ako na nirong era. Sukdin ko ning kahambog aning taga Surigao nga inyong giidolo. Subhunti ka sa akong hinambog kay mas labaw pa ko nimong hambugiro. Kaya ako ra ang exam nga di nimo kayang maansiran. Mga ugat si mong utok manghubag. Ako karong siruhan hatagan tigag pangutana ang way tubag. Kay di ka kahadlukan bisag imong panganaa panay multo. Ako ra ning pakyuhan bisag pulis paning tunto kaya ra tikang ligsan bisag wala ta ko'y auto. Ako ra ning binuangan bisag akong uyab ra ko magseryoso. Pero bilib ko ani kay bisan pildi na di gihapon palupik. O deng itom na kay kagtangkugo kay sigaan gyapon nimo bisag puwerte na kapaig. Pero sakto po na padayon lang kay basin makaahon nakasunod tuig basta maligo lang ka pirmi nga way tubig-tubig. Malay natin ikaw na ang musunod sa pig ni pen. Ay lagbaliha kay mahimo niya kang pinipig. Kabalo ko nga maka-finals mao ginuntay imong gusto. Pero nagtabi may ganihan ni final suri kuno kaayo kay wag daw siya'y gusto nimo. Kay usa na lang ka ka-ghost tab, espiritu na lang ka nga nagmulto. Ika-21 na ron kaadlaw sukad sa imong pagkamatay Stefan. Kay gipatay na ti kaatong pizza utso. Time. Kanto gusto? Yo! Bao na, puro pakatawa iyang bound. Natagag tao si Poison 13. Natagag po si Clown. Yo, rando game. Kabaw ko gifted ka. Kita sa atake. Pero ang pangutana, gift makagikan sa langit o ba sindikan ras Guadalupe. O kabaw mi, ang imong skin in the game kargado og laing puling. Imong style murag spelling sa gift na GI featuring. Kaya kung napantayan diri sa Ubek, naganaog tamod si GI. Sa iyang pakatawa nga style lang umbitay pero kamo mga pinit na joker, wa ko ninyo malipay. Maong sa katong produkto atong walay kurti, ako'y mo hatol ninyo bitay kinis ginits ang unang makitilbay. Bisan pag mag-ampo mga kapareho nimong style, di na ka masalba sa mga GI. Maong sige, pakatawa ang crowd kaysa jokes na ilan kang hanas. O anang butanga ka masound sa pagpakatawa lang lakas. Oh, ingon ko sa pagpakatawa lang lakas. Maong kung pagpakatawa lang lakas, maong kung nangita ag room for improvement, wag na kay masudlan. Kung nagdahom ka nga mas improve mo ang skills. Pero pero naghabol ka sa battle style nga di imo hagikan. Sangara ka ni GI ang pen game, delivery, gesture, pati naong imong nahulman. Maong ayaw pagdahom nga, madugangan pa imo ang kusog. Kung at the first place, di man kakapunan. Mao nga sige, pakatawa ang crowd. Kaysa jokes na ilan kang hanas. Murag si Empoy sa salida nga, gishooting sa gawas. Oh, kaya imong mga paandar, hagbong sa imong mga paandar, mga Alexander Rapod, mga buta sa tinuod nga duwa, mga Dirosi Pagyod. Kapantay ka dun. Mga Dirosi Pagyod, kapantay ka dun. Nga imong, kapantay ka dun. Nga imong heartbeat murag ngayon nagukod. Kutob ramugan ni Gustav, maong masama imong kutob. Maong ugbok, bugok, ugbok. Oh, wala ka sabot. Wala po kay kusog kay akong amang gibali-bali ang bukog. O akong gitagtaning si Empoy,
para pud mo angay-angay. Di ka makapuyo sa pag-aray, choy. Masukista nga, walay balay. Masukista nga, walay balay. Sa pagkitel, murag arkitektong bagong employ. Way plano maglangay-langay. Kay murag upubeng may pangandoy. Kung mo kayo, patay-patay. Ato sa leksyon, yo, binaw! Rapolo, okay ra ba mo? Okay kayo. O na ako'y pagkaliwat ni GI pero di ko na ikauwaw. Kaya usahay yung mga anak maliwat gid sa tatay. Round 2 na again. Kung naiyot pa ning duwa kulatahon ti kag maayo nya dugabon ti kag 45 di ka magawsan sa round 1 ug katulo. Imo tuod korong matilawan pero pantuson sa tikaugtaman. Higta na og nylon imong utin ug padong nakamagawsan. Itong kay kagliog, pwerte kadugyot, di gyud ka katilaw nako ron og romance. Sinalbahison ra ti kag iyot, murag akong ex, magpamiste ka sa akong performance. Gustav, while kay panganya way mga homies. Itong kay kag pangkugo, dapat pangani mo brownies. Kay bang John Leo, ipasulod ra daw kanya grapolo kay iya kang gibackstab. Uy, mga awa de mo laban imong osbuad nga backstab. Kay stab, hugaw kay kagliog mong ay pagpakalimpyo. Pabalo ka stab, suwatanan ra kang aser og siya mang isyo. Suwatanan ra kang aser og siya mang isyo. Kay imong liog, makapurdoy sa mga sabon, samot nasdab. Di kaya matreatment ni Bilo, si Bilo ni Abab. Kaya nabaw nga kung right idea sa kaito manay mong tangkugo. Abi na kung ikatulo na ni mong tuhudo. Dapat unta to, gadikwelyo kag sinina imong liog i-hide. Nganong itong paman kay na, nagibutangan naman tanag-tide. Pero minsan kayo kang Disembre, na ako ihatag ni mo ron that makes you feels good. Kay ito magkagliog, ani adawatan yung regalo ni mong luhod. Seryoso. Empleyado magustong mangulo, nagplano nga sa amo makatupong. Distado na ko na imong estilo, kabalo na ko unsay imong tumong. Dispirado sa ilaliga ni Laylo, nagpakabunipasyo mag-import ko kadong. Guardiado kay makawat ron nga titulo. Guardiado kay makawat ron nga titulo, madihado kas akong ipamong. Itablado na mong mga taga Sibuning Rapolo, mukastigo mig mga dayo ulit karon nga magdumong. Di ko ni mo madali-dali o sudan ka magdugay-dugay ko hantod ka mapulan. Kung nagtuo kag masayon-sayon ra ko nimo og pukan diha ka nasayop kay lisod-lisoron ti karon og taman. Maglipay-lipay ra ko sa akong kapildihan samtang ikaw maggulgol karon sa imong kadaugan ug naakay lahi nga nakit-an maunay atong kalahian. Kay ako ang trahedya nga di nimo makalimtan murag kato. Nakaigit ka pagriduan. Armasyon, Gustav, let's go! Yo! Imong kaakbang dagon. Ang dapat iyong gawin ngayon you better bend na niyan kan aning akong Dragon Ball Z. Naulipon ka sa round C sa akong atake murag 1 + 1 = 3. Isang 1 = 3, it's okay. Kaya ang sayop kay mausog niya, may tama because I control Z. Galawang Hitler ko kada fight. Labi na karong round 3. Ako ang inood nga inungdan sa genocide. Not Z. Huwag ni-appeal pag yun ni Miss Gay, si Mr. Z. Miss Gay, nagpakaulaw lang ka sa scene. Huwag kay takot sa hip-hop. Hip-hop blood nga color green. Kung ironic nga kada battle, puro kwentong barbero, imong atake Z. Uy, pulos na. Kaya unsay pulos sa pagka-barbero, kuha ka nakat-on og korte Z.
natok-an ko. Gustong makikulab sa Warit 2. Pero may tsansa. Ikining si Zila yung ani sa mga alpha. Di ka hitmaker, puro pang deker mga bara. Di legit rapper, puro pang geshet antirada. Ako king player, karasuno setter kagiyama. Di ka airbender, di ka waterbender, di put earthbender, di put firebender. Kay sa hip hop, wakay element na kaya. Maong klarong-klaro. Klarong-klaro, mapildi na. Si Mr. Glenn malinaw. Makadaog ra kanako kung mutaya kanako next round. Kaya lisensya mo abante. Pwes ang Ginoo na mo impound. Oko'y bahala sa design sa imong rest house. Iron Fist ang ipa-reach out. Bagong otoridad, kagubot ang mapulis sa kalinaw. Sanipan ka ni Gustav, ya diretso ko mo get out para makita ninyong tinaw. Nga ni gawas ko sa banga, o usa ko kahalimaw. Time, let's go, si Mitch! Stab layo ra gyud kay kanako. Kay pag human imong sag-o sa imong round 3, ako nagsag-o na ko sa ikong round nga ika-13. Round 3 game. Trapoyo, okay ra mo. Okay ba kayo? Natok-an siya. Natok-an ko. Karon sa round 3 tinud-unti ka. Matabulog sa kong suwat. Makapanghambog akong kaliwat. Makatayog ni ugat kadagon o muwat. Makatindog ang naghuwat, makabuntog kadahunat, di kapiog ang muaswat, mga bunog ang muawat. Wakay punchline nga madungog, kay puro sideline ako itambog. Naka-online bisag hubog, mag-69, taman mulubog. Busog mo sa akong lies, ginayham akong hambog. Sa kadaghan akong problema, gadwa-duha kong tunga, pero agig respeto, kisuwatan niya punti ka. Kung markabahala na lang niya akong tirada, ang importante makalingaw rata. Kay para ni Luni ning gihikay nga event, maong brownie, pagbantay, be patient. Kay bubog ko pagsuwat ani, samtang giyatay gatira pagsulbent. Akong hangover, imuha na ni kay pahuway, kay humana imong tour sa tournament. Paulion ko ning kulatado, pasikmahon ko ning kandado, patilawon kas kaabusado, ni taon bisag dihado, ni tapion kas armado, masakiron kas sigurado, suliton matag segundo, bagahon ng itablado, ni tsuno ni tarantado, inighaon ni takaon, ni kas budong nga orado. Arong sigurado may mausik, imong dugog as simbolo na kugbalik. Panindutong niya pormahon na kong Jurassic, imong anak kong kabagsik. Dulot sa panik, kadalinya na akong ipatik, kadawitik, na ay magpanik, inanak ko kahasik, akong linya nga basic, mahimong classic. Kay kuyaw kay nag-tripping ni kanahan, kaya daw niya mag-island hopping sa lunangan, mag-sunbathing sa buwangan, mag-surfing sa hunasan, mag-camping sa hantakan. Itong nakikagtang kugo, resulta na nas imong kabugo. Kabalo mo sa ikaadlo, manok, bisag utong dako. Game. Kada atak, tigbas imong masinati. Na idudok mamupatak, tabas kas akong pinuti. Matagdoslak mo kalas kong kinabuhi. Murag rahantak, di malas kay patay nirong nagpahari. Pinamistil mo ato bakog Mars, aron mangitag ligon nga arko. Ingna lang ko gusto kag bugat nga bars, kay bunalan tikag barko. Rapolo, laglag para force and miss. Second battle of the night, Gustav versus Zenitsia from Pagano Balik. Yeah. Judges decision. Advancing sa finals, 5-0 para ni Zenitz. Hey, shout out Gustav. Judges. Sa akong uyab o lab kay tika Turbo Intake, lamat kay boss. Okay kayo. Judges. Yo, Gabe lang akong iboto si Zinich.
nindot kayong suwat ni Kuan man Gustav. Mas nindot niyang suwat para nako pero wala niya nada. Naguro siya problema. Zinit siya kompleto na jokes na tanan. Yan na po yung Marshall. Yeah. So, madap sa mga MCs, gaya sa ating Gustav, pero overall performance lamang si Zinich. Boto ko Zinich. Good work, shoutout sa Kanday. Maklaro man nga, style clash lang battle niya. Mas, para nako, mas effective ang dala ni Zinich. All 3 rounds kay Zinich. Kung ba lang yung first round pa lang makita na mo na discrepancy gid sila when it comes sa pagdala sa paghulingan sa battle. So pag speed pa lang ni Zinich parang makalimutan na mo lang si Gustav. So all 3 rounds sinala na hit ng Boso. Gustav. Yo, range 50k shout sa mga tropa nga ni karon. Akong giboto si Zinich kay kanang solid iyang mga kuan, nadagid niya iyang kuan. Si Gustav gay man si Gustav fighter man iyang mga suwat, pero one niya naday ang kaugalingon diri bay lahira kaysa atong battle ginduha bay. So ang iboto ni Zinich. Yeah.